Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So karon ang akong luton is isdang pampano. Ako na siyang butangan og black pepper seasoning, salt and pepper, og dayon, ahos, sibuyas, og sibuyas dahon. Akong ukban para makita ninyo. Kana, nibukal lang siya guys. Mura na ni siya paksiw or inununan ang style. Pero ako na siyang ipakita ninyo para makita po ninyo nga ning kulo na ang tubig. Og dayon, pasagdan na siya hantod nga maluto ang atong fish. Then ako din i-cover og balik og hulaton nako nga ang isda maluto na. Ayan, thank you for watching. Enjoy! Please subscribe and please like my video. Daghang salamat!